Gabriel! Yehey! Oh, yeah! Oh, yeah! Happy birthday! Barangay kay mo dance! Mo dance! Dayang, Good morning guys! Day sa zoning great og happy birthday ni Kim Kim! dayang. Happy birthday be! Happy birthday! Ikaw rin palit, day. Insa man? Roy palit. Si Kim Kim may papalit sa isang... Wala! Sana all! Mapalit na lang mas Kim Kim cupcake! Minsa man kang ate? Minsa man ka? Ako Salamat! kay mo tagaan, kay ako may sayaw. Wala, kantahit Inday! Happy birthday! Happy birthday to you. Ha? Maday ko na. Tagay mo ito. Happy birthday to you, aming dalaging ding! Sana po, sa June na. Sa June na paligo guys. Inza, haragi sa pawan na rin guys. Kaya mazo nang umaglakaw-lakaw si Zatar ipalugpit. Alright. Wato maronte. Happy birthday my baby girl. 4 years old na Kim Kim guys. Happy ka be? Happy? Gabi pa man sa happy guys. Nagsipa ulbus. Ano nang pantal? Ayun. Di haranggi ko anan kay umulak mo ambak si sa ipalugpit ag kanang isang isang sayal. So, dada guys, good morning sa nila la. Good morning sa. Good morning guys, ina. Morning guys, nanay bijang. Diyan na guys, jang binirthdayan. Hala, salamat. Ha? Alright, diyan na guys, kita juk na glitso ni Kim Kim. Grabe ka. Tujok. Diyan na guys, dali naman dahil paning dakag isang baboy. Ay, sus, nansan na mag-amang birthday girl dar ka, dali. Ngatsing naman. Balik na rin dyan. And si nanay mo yung nagkuhan dariskuhan guys. Paklay. Si Zay magluto na ron. Na naka-prepare nagamang pang pansitay. Diyan na guys. Diyan. And ako pa dari mag lutog spaghetti. Parang ipahumok rin pasta. Diyan. Alright. Diyan guys. Guys, tinabangay karong dalira. Pakoy ligo, pastilan, ima pang ala, gamang dalaging ding ay. Uy, nansa na. Ang ipalugpit guys karon 5 kabuling. Kaysa duman sa pailis. Wow. Happy Kim Kim kada na isang binirthdayan guys. Nadyo ko doon si Papa nga ni. Mani, na tigumon man na papa isud na sa piggy bank, no? Nanalako baon nga na. Okay. So, diyan na guys, ang design sa kuha ni Kim Kim. Masagi pilo na to, orang makasud ang hangin. Alright. Okay. Diyan na guys. So, mag-video ra ko unsa guys. Og, mahuman ang pangluto na matanan ag handa ni Kim yan. Alright, luto na glitso ni Kim Kim. Diyan na guys. Luto na imong baktin Kim. Tanaw Kim. Wala, grabe mantika sa agas-agas. Uy. Diyan guys. Wow. Ay, nangihi ko rin yung kuya. Alrighty, ana ang litson guys. Wow. Ikuha na mag-isang cake guys. Huh? Thank you Kazo ate. Nasa tagidya sa Remery. Salamat Kazo sa regalo ni Kim Kim. Minsan man ka ni ate. Minsan man ka ni ate. Salamat. Thank you so much te. Salamat, Suman. Suman. Thank you. Thank you. Love you. Thank you. Wow, dan ay regalo ang bibi namo. Aga mang dalaging ding guys di Wow. Thank you kani Jesus. Kay daghan ning give nimo, daghan nagmahal nimo. Ba diningan ni ma? Pang girl. Favorite color ni Kim Kim guys, blue and pink, yellow. Daghan sa favorite color. Wow, ang ka nice ka jud isang cake. Wow. Di guys. Diyan natin i-open guys. So guys, diyan na ag lechon na guys na Matagal ko ma. hauna. Wow, arang lami di. Dara. Na guys mang wanta guys mang wanta daan. Dara. Uy, di lami guys di Nga dai. Tay pakita guys ang mga niluto. Alright, dan nagateng spaghetti guys. Wow. Ni nagateng pansit guys, ngarang kalami ka special pansit. Salamat ni mother kasi siya nagluto dani guys. Ay nagateng paklay ngarang lami ka lami ka guys. Oh, gangateng minudo. Wow, lami ka minudo nilutong Papa Gabriel.
And di pa dagatang adobo. Wow, orang lami ka adjo. Nilutong papagabrel. Ayan, kaya po, gilitso nilang Kuya Gael. Ayan, ang hotdog. Wa pa na mabutang yung marshmallow, guys. Ang paning pamutangan. Day, atas ang pamutangan rin, day. O kag kinakusgan, guys. Nga biko nga di dyan mawa na, guys. Kadahandaan na rin na dyan, biko. Yara, guys. Puti rin sa kay wa mi kinugay. So, mo ni kinakusgan nato nga biko, guys. Diya. Itong kinakusgan nga biko. So, handa na, guys. Diya na, guys. Sagat ang handaan. Para sa birthday ni Kim. Kim, mag-ilis na, Kim. Ha? May princess na sud. Wow. Happy ag baby? Lula nila. Lula nila. Mag-thank you ni ate. Dama. Salamat ka, Jo. Ate Josephine. Sa cake ni Kim Kim. Wow. Warang ka. Nindot ka, Jo. Gijang design. So, guys, mag-order na mo dali sa Rimaris Bake Shop, guys. Kaya magama sila cake. Nga rin, guys. Diya. Regalo ni ate. Thank you so much ka, Jo, te. Nagtagay dyan sa Rimaris. Dari sa Alicia, guys. Na regalo ni Kim Kim. Diya. Ay, baki! Te, baki ko na mong gisud dari. Impas na mo ikiday ni Inza. Pastilan. Baki man ko na isud. Asa? Hala, baki ko na isud. Right, then guys. Wow, naka-ready na ag. Cake ni Kim Kim niya, guys. Ato pa na sa ipatong kay di man sa di man sa makitaan. Yeah. Thank you so much, Kadyo, te. Rimaris Bake Shop, guys. Arang kalami Kadyo sa design, guys. Wow. Kami, Kadyo. Nanay marshmallow, guys. Oh, gipagwapahan nag-amang dalaging ding, guys. Oh, nabaipit. Char. Ana, lipstick gamay. Kaya ba kung ganahan ka na to. Jamang shoes na si Jaron, guys. Oh, paabot sa tanila, guys. Nila Ate Monica. Okay, sa pamang uban dari. Hilia, dari ka dali day ka picturean. Oh, kananday, picturean day. Alright, na guys, pictorial time na. Wow, warang ka-cute si Kim Kim ka, Jubuyag. Smile na ito bang. Happy birthday, be. Happy 4th birthday. Wow. Unicorn ko no, gitsang unicorn. Yes. Ay, kapoy na ka. Basta lang ikapoy na yung taon ko sa pictorial, guys. Saan naman na. Ikapoy mag-amang dalaging ding. Mag-picture sa tan lapapa ka umanta. Lapapa. Ala, grabe ko pahas mga dalaging ding, guys. Grabe ka. Grabe ka. Hinahinay mo kang ba? Hinahinay. Alright. Ana. Hog biya na ning abot nga cupcake kamalisod. Dana, salamat ka Azo sa naghatag na ni na Singapore. Di na nasahingan lang kay di sa magpangan. Basta kay salamat ka Azo. Salamat daris natuwang cupcake ni Kim Kim. Kim da Kim. Salamat ka Azo. Na grabe ka jud. Hala kamang dalaging ding na isang gift na gikan ni ate to sa Singapore. Salamat. Paabot kami nila, guys. Kaya arong magkantahan na nato Kim Kim ron og happy birthday kon pampod as 11 pampod. So 11 mo papay pag 11. Thank you so much Kadyo te. Sa gift ni Kim Kim dia. Thank you so much Rimaris Big Shop na nagkuan na ni hatag ni Kim Kim magtag-iyo sa Rimaris. Salamat Kadyo te sa gift ni Kim Kim and sa cake nga arang ka nice Kadyo. Arang ka lami ag design. Oh guys, mang-order mo cake guys dia. Order na mo sa Rimaris Big Shop na sa Alicia Public Market. So, naras at bang ilas Flores Pharmacy. Flores ba na na eh? Lazar Flores no? Naras at bang. So, na guys. Alright. Tari dapit dari setengah. Ari ka setengah. Ari ka tengah anak. Okay. Smile. Wow. Harang kahimus ka ajo. Ini sedikit ka pagbuhatan. Ano? Ano? Kanang cupcake. Harap pa ka cute guys kada sakto jud kada jud sila na. Grabe ka. Muni bulawas na. Nay bulawas na nga day atay printa. Wow. Pink nga na. Na pamigi paabot guys kare jud tarong mga ana tarong tanta dinag human nanig kanta. Dan mga bisitang kimyat. Right, yan guys. Amo na lang gipaabot. Dan ay cupcake gikan sa Singapore. Thank you so much. Din na nahinganlan basta kay Bona nakakinsa ka. Salamat ka Ajo sa pag-birthday ni Kim Kim gikan sa Singapore. And Ate Josephine, salamat ka Ajo Ate Josephine sa cake ni Kim Kim nga duha ka layer nati aron ka Ajo te. Grabe, aron ka salamat ka Ajo te and God bless you more te.
Amping mo kanunay dihas Texas te. Thank you so much. And sa hotdog, salamat sa nang tabang na dari og panusok dari mga marshmallow. Inday Unika og ni Mother, salamat sa paglutos pansit ug sa paklay. Ja, thank you so much. Ja, luto ni Mother special kadto nga pansit. And paklay, adobo, minudo. Ah, grabe. So, guys. Yan na ragad. And baboy ni Kim guys, dala lagi litso na hatad na sa lamisa diya. Nahatad na sa lamisa guys. Dala ka mga batang gamatoy. Ang bayat lang. Ang bayat lang. Ay, dagway. Ano man na gihagkan ka sa lamok? Nakabe picture sa mas Jian be. Kem, ali Kem. Ali picture mo Jian, dari ka. Dala guys, ang picture na Jian og si Elia. Sagdi laman. Sagdira. 1, 2, 3. Posing. Yay! 1, 2, 3. Posing. Wow. Ano man? Nice kuno ka princess guys. Happy birthday be. Hila abot na. Ali yan. Ali dali. Tutita ka. Amin. Ni Majo, red na red. Oh, ni nga birthday ka red na red. Dasa kay isang color kay blue man. Dali. Mo isang request ay blue color. Color blue. Ali yan. Kiss ni Bibi. Hoy, nasa ati na oh. Happy birthday, Lia. Thank you. Salamat. Kamaligot na po. Lagi pa dati. Ha? Si ate? Basta sa ate, nang ari. Ate? Ah. Wala. Pastilan. Pareha mo. Lahat. Wala, oy, nay, kuwan siya, nay, kuwan ate, nay pinasaw, nay regalo. Dara ko yun, natatag ni Ninang. Hala, salamat. Tinamuin sa magang. Isayad ko na isang siganan kakansiya. Piggy bank. Ninang, kuan ba? Ate Monica, zaman ninang sa ate. Hala, minsan magang ate, bi. Minsan man kaninang ate. Dami man si Nina. Salamat ko no Isa man ate. niya palit yung Nina daw. Pinada ni ate. Tapos gawas, pa rin ka kita. Papa Gabriel. Amin ko. Gail. Kinkan. Yan na. Picture mo Kim day. Lia. Arabas ili ha. Kinkin. Pasti lang gimingawin taos Alian ng kuya Kinkin. Hala oy. Tupang mo sa ati yan na og. Ay. Picture na Kim sa ate. Picture kin, ato kin. Apil nila ti sila. Wow, mas kin. Yan na, apil na to yan, kaw. Apil nila yan. Apa sa picture sa ko huluto na ka ba na kamuanay. Madlig sus balon. Hala, oy, dali day. Wow, gikan ni Tita Tiri. Dabi, unsa mga Tita Tiri? Happy birthday Kim. Upak sa ka Kim. Ag si Ilya ring tutuk naman. Tulo pang na birthday. Happy birthday. Unsa man ka? Ay, unsa man kanila? Unsa man ka? Oh, salamat. Alright, dali na guys. Kaya ito ato ng kantahan si Kim og happy birthday. Dali na. Dara ka pa kay ikaw mo ikuan dali dak tingog. Ang mga ni. Sige na, dali. Singgit Kim. Singgit. Singgit og happy birthday to me. Happy birthday to me. Singgit taw ka na sila dali. A few moments later. Pray namin guys. Bless us, O Lord, from this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ Our Lord, Amen. Lord, dagang salamat sa bagong tuig nga niabot sa ginabuhi ni Elia team. Punta, tagaan pa nimo siya og pabaskop og daghan katuigan nga mabot sa ginabuhi uban sa iyang pamilya ug higalaay. Amen. Pangayo, salamatan sa naging Kristo ang Ginoo. Amen. Amen. Yehey, kanta na Kim. Yay, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Dance day. May God dance, ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Woo! Blue na candle, be. Blue na candle. Yeah! Oh, yeah! Oh, yeah!
Kim, unsay wish nimo? Unsa may wish nimo? Kanang imong gusto ba nga ako? Unsay wish nimo? Matong panglawas? Matong panglawas sa muhabog na ka? Sa mutambog na pag madijot. Na matong panglawas sa kanunay. Thank you. Kim no. Ana guys, tatara nag litson. Naglitson ni Kim Kim. Tuwa sa cake, be. Ha? Tuwa rin matuwa. Tikangkang sa cake ni Ilia, pastilan. Hiwa ng Papa Gabriel. Paghukan na mo na nagluto. Dapat iluto. Ikuan pa na daan nagluto. Alright, na guys. Okay. Okay. Na. Gabriel. Pizza. Ikaw na kaya spaghetti dadari. Karida. Helia, ay mong gift. Asa naman ka? Mag-eat na rin, be. Aman. Ay mo sinilos na. Hindi na. Ay na mo. Helia, aliday. Ano yung mag-hook ko? Ano ito mas... Para malingkuranan sa gawas ang ipamutang. Alright, ayun na. Shout out sa mga dalaging ding. Shout out na rin sa mga guwapa ka dung dalaga. Hoy, mare, mga pare, dalagin mo. Mads. Piu. Ano kay plato? Ali. Ano rin, Kri. Mga daga. Ibutang si Titro ka. Wala may hangin daw. Sagdira. Sagdira te. Tang bay sunod udah ka na lagi ni. Tutas tawid. Ato tas tawid. Beto te, gawin niya kami yan Ha? Para basip. Naikuha na to, na juice o tubig sa gawas. Wako makuha soft drinks kay mga yuti adyo ng mga tao dani. Guys, ingani mi kabibo dari. Ingani mi kabibo dari sa mga. Hello, ano sa'yo? Asas Kim Kim. Sarap na, ninghang lang na pa. Yati na. Quadruplets. Dahil na. Guys, tatanas papagabi. Ay, di pwede mag-juice. Uway kaon. Lagi upin na ni Jang regalo gikan ni ate. Salamat ka Azuti. Wow, arang naghana oy, Ginoo. Wow, grabe gipit nimo, Sharo di ka pa ipit. Naghanag ipit na ah. Grabe naghanag regalong ate. Oy, thank you so much ka Azuti. Asa man baso? Lo? Wala. Tay baso to ko to likod. Sa likod to. Nadag ka daw baso. Wow, arang naghana ka Azu. Salamat ka Azu. Thank you. Ay, regalo tita Tire, to pizza cake to. Tara, og imong regalo Tire, isang gibutang ang princess. Isang ina, mabutang ang princess. Oh, nice na noon. No. Isang gibutang ang princess. Siya, grabe. Oy, nagregalo ka mga galaging ding, guys. Asa ka la promi, wa pa man. Wa pa. Harap respect ha. Sige, bye. Bebe. Jecet. Alam na. Guys, mga antarin jo. Di ang bahin. Di bahin na si Mood. Ang bahin ya. Saan ang bahin, guys? Ang bahin ya. Ako na ni tanan. Ako na ni. Ang idagan. Bantay ka na yung mga iro. Nana guys, may ang bahin ya. Dagan din na sa mga iro. Lagi. Dia ngantanin jo. Nganta guys, ngaan. Ngantanin. Hey! Nganta guys, damay mga tinadtadar. Dar ako magkaon dia. Elia. Hindi. Hindi ako pa. Dara guys, ang number 4 ni Kim Kim isa nang gitangtang. Pila mo edad ay? Pila edad nimo? 4 years old. Ano na nga buggas naman guys, ano? Ipanguha na nilag balon. Kaya nga buggas na, pastilan. Kuya, nawahi ka. Dati unika, tabangan akong hugas ron. Na guys, napay nang asalin guys, sidlanan. O di pa spaghetti, day pansit, day biko. Oh, kuasa ko rin sa balon niya. Wala, di nati gisuon ng Kim Kim magimong giregalo nga terno. Wow. Thank you Kajote. Manay lakaway. Isa jang ipa. Gisuon na ni Kim Kim tay gimong regalo. Salamat ka Ajo. Pan ka cake, magkuha ko cake plato anhera ka, ha? Ko sarap pud o plato. Cute. Ha? Sa may hang ibutang? Icing. Okay sige taysa. Tangan tag icing ko no. Kaan ako no guys. Kaya jang butangan og icing.
Salamat ka te, grabe nakakazog cake. Uy. Kapag cake kita, tiribi. Tuh Remaris, mangkaila, Remaris. Pili, bayad na mo. 700. Enggak na, sige punita. Ganap isang regalong sanina. Gikas Remaris. Char, grabe. May Okay na. suki Sri Maris. Suki na ni Sri Maris, guys. Salamat ka jong ate. Tagi-ija Sri Maris, alis siya na. Dang regalong Kim Kim. Sudan ng Kim Kim. Wow, lumiya oy. Ito. Stilan, ginoko. Number 4. Si Kim Yat. No. Minsan na na. Agdaguay. Rangraa. Si Kuya absin ron half day. Si Kuya Kinkin absin kasi whole day. Ha? Namus-mus nagnaong. Garabing naong unsa na na. Mura na mag-iring. Mura na mag-iring, be. Mus-mus naman. Ah, grabe Kuya. Isa nang ikuha ng isang cake. Magkuhan kaya. Mag-unsa man ka. Magnegosyo kag cake. Ha? Nagnegosyo ka? Guys, ang naghahanap ka sa kwas Kinkin mo kwartal ya. Gikan ni Ate Monica. Thank you, te. Jagikan si Sang Ninang. Salamat. Dala, naghahanap nagsud. Nagkarakan siyang Kim Kim. Ano isud si Sang piggy bank. Naghahanap nagsud. Busog nagpiggy bank. Ang kuya, buntas naglang piggy bank. Ay, gukod na si Sang balloons Kim Yat. Taglabing ula, oy. Hala, gisuot na tigid ng mo regalo tiyo dia. Na unicorn. Saan ni unicorn ni day? Ay, horse. Ah, unicorn. Isang favorite ni Kim Kim. Unicorn. Isang idol nga. Cartoon characters. Unicorn. Ikaw. Pahinay ka ma. Lakaw na, to na. Pa, to na pa. Agwanta, paluma ka. Lala, papa. Oh, to shout out Undoy, si Ngislit. Kita ko Andoy. Shalot. Insay nga si mong YouTube. Kinchan TV. Ha? Kinchan TV. Kinchan TV. Shout out Kinchan TV. Shoutout guys, Kinchan TV. I-subscribe ko na guys sa channel. Laro makakita mo na itong mga pangbata nga mga duwa. Like, kuan, luksong baka, mga grot-rot hawaryo, putin hilas kamanggahan. Zamoy leader. Kinchan TV. Og napay isang Facebook page, Kinchalot. Kinchalot. Tas Kinkin dadto, napil. Para to account Account sa Facebook page or account nga Facebook nimo? ang page Kinchan personal vlog o Boy Salot. Boy Salot dai guys. Sabi ko si Boy Salot. Salot sa katalingban. Boy Salot dai guys. Boy Salot. Di dai Kinchalot. Boy Salot. Malibog man ko. Uy, Kinchan TV. Kinchalot. Nag-birthday girl, nag-ilis nag-birthday girl. Sis Elia, busy ka mong baby Kim Kim. Kauban niya na. Dili mas mamamira te ko ini. Ito simbahan. Elia, happy kasi mong kuan ba? Birthday ba? Happy. Wow. When sa makas mga ning hatag si mong cake. Salamat. Ate ko ini. Ni ate nga ning hatag og gift. Katong nag-give na sa imong saninang unicorn ug sa imong kuan terno. Sa man nag-give na. Muin sa magang ate. Thank you. Na guys, gikapoy intaw nagamang birthday girl ya. Katugon. Mao pa day pagmata day katugon pa. Katug gagamang darling, gagamang bibi Kim Kim guys. Katug intaw Kim Kim kapoy. Kapoy sa ganihag. Duog balon. Lipay mga sa kaazo guys, basta na balon. Lipay pa sa kaazo kaday jang cake nga dake kaazo gikan ni Ate Josephine and dapay cake sa jang tita Tiri. Salamat sa ni Ate Monica, salamat kaazo te. Salamat sa kuan ni Kim Kim pang binirthdayan ni Kim Kim. Salamat. Mag-insa mga ate. Thank you. Mapipagmata guys. Pagmata. Thank you so much. Thank you so much kajo Ate Josephine sa arang kadako kajo nga cake. Duha ka layer. And thank you so much ni Ate Rona. Rona nakalipat kus nga ni Ate. Oh, Ginoo ko. Salamat kajo. Remaris Big Shop sa Tagaytay Remaris. Salamat kajo te. Kada gajo zaigi. Dasay gift ni Kim Kim di terno sa nina. Ang isa di Hala. Ganahan ni Kim Kim unicorn sa tapag isa dadto.
Unicorn nga terno sa tapi isa katong orange ug color har. Salamat kaadto te and Ate Alits ug ni Aliana, salamat sa pagngari ug sa mga ninong-ninang nga nangari, salamat kaadto. Ug ni Ate Unika, ni Mother nga tabang na dari. Ug sa mga uban nga ningari dari. Salamat kaadto ninyong tanan sa pag ari guys, sa pag-celebrate sa birthday ni Kimyat. Ay, thank you. Uy, nangngab-ngab guys. Tanawa. Salamat kaadto. Thank you guys. So, to wa namin nagdiga, wa namin nagdingag panihapon guys kay toy daghang luto. Dadi pa ang pinabilin dari nga sedan. Grabe guys, so ko nagdahom nga to kadaghan nagtao. Lipay kasi kaadto kay makalipay kay masig kuan nagatang sedan nga to nga kuan naigo. Basta panalanginan guys sa gatang mga pagkaon. Maigo jud na. Kay na may Ginoo nagtan-aw sa atong mga kuan panalangin guys no. Okay, kimyat. Enjoy kaadto ang kimyat. Enjoy kaadto ang mga dalaging guys. Happy kaadto and happy pud mi kaadto ni Papa Gabriel and Kuya Kinken, Kuya Gail nga na successful birthday ni Kim. Ang pag-celebrate sa jang adlaw na tawhan, daghan-daghan katong salamat sa tanang ningari ug sa tanang mga ning-greet ni Kim. Salamat kaadto. Thank you sa inyong mga greetings. Shout out ko diha ninyong tanan. Amping mo kanunay guys. Amping mo guys. Thank you. Wala oy. Katugon pas Kim guys, nakatugon. So guys, salamat kaadto sa inyong pag-uban namo sa mong video kada adlaw and karong adlaw. Salamat kasi kaadto. And kita-kits ta guys among another vlog, another videos nga i-upload ha kada adlaw. Thank you for always watching guys. And amping mo kanunay. God bless na tanan guys. See you tomorrow. Bye guys. Bye na bye. Bye. Bye na bye. Katugon pa jud guys, was mood. Bye guys. God bless na tanan.